ang payag, no? Sa istorya tapat tinabalik sa DSWD ba. May numdo magod ko sa akong inahan, no? 84 na edad. Si balik-balik sa DSWD local. Wag yun matagain, no? Abot na lang 84. Namatay na lang siya. Isa tsaran lang. Yeah. Una, pero may lang yung mga biktima ni mga saad ba, ayaw laom. Himang saad o pakyaso, no? Ito pong paglinog, no? Ako nga inahan, bungkag ang balay, wahay na bilin. Wag gitagaan, kanto nung napay balay, mga lami pa. Tagaan, yung naanak dyan DSWD. Pagtato na mga kagsunan, yung mga truma na yung ilang style niya. Karon ito pong pandemic, katong tawag o kuan, katong na-displace nga mga business, dire po, gasurbe niya, mo ito naakuha ko sa lista, no? Niya, wa madayon, dito na gud mi, kapitan, ipatawag mi, niya, meeting na mi, kay maunay requirements, pag hinla pa, pang-release na, wa ko ma-appeal, no? Kay, mo ito, niklamo ko sa nasyonal, nagsuwat ko, pamuntoy ko ang kayo, suwat ko man to. Dayon, pag suwat na ko, yari ko diri sa region ba to, gabi sa Tagbilaran, sa national office ya. Kaya nang usa karon akong tigduol na ako karon lang Ismail, no, sa wako kay bawat tong saingan atong tigari ingari dire kay niklamo ko na nausob man to nga meeting, no, ako na padawaton kalit kausob lagi pili-pili ba na mo to diha sa gikan sa opisina sa DSWD dire sa mo ipalad og tao dire nga taga region ba daw, region ba to, taga national office pa to sa Blara, no, dire ari dire una nakaila og AX kay pa kubrahon og AX saom ng AX nako nga para tambal man din sa dili pwede dili pa tambal parang makabirapan tong imuhang wa madayon ingon na lara sistema, no, into nagay telephone number o ako aron na kuan og nay akong telephone number dire gihatag kay patawagon ako adto na sa national office sa DSWD Tagbilaran. Di mo na pumutmut ba na may telephone number ari matrace mo na. Dayon wala ko adto. Dayon karon mananapod katong nay adto na po office ako kay 63 na gud ko niya pagyapon niya sickly kaduha ma stroke. Ya mo dagkagrason ba maiwas sila sa mga sa ako ang reklamo murag layo pa ka wayam mo na ang one slots pero kadungog tang ng hatag niya karon lasa ko ngadto karon dito sa region na asa ko na po ko sa national office dayon gi kanang Sir Ismail ubang sa apelyido na to ni mention kay tinuod man ni akong katakatawaan lang ta ba kay mao na way mahimo ko na siya asa diha wa siya kay bawog butang siya diha kay mahibaw siya kung sa mga reklamo sa mga tao diri sa local level o kung sa pa diha mga yang nasaynan aron siya na po mula sa mahatag o mga unay kuan magipangmo diri maunay sitwasyon nya mingon siya way nahimo kay national office ang lubot nasam din ang kay CBMS ako, no, ang mo release nasam na si BMS nga nag-base man sa kuan community based kuan man na sana monitoring system na diri mangyapon maggikan nila nga sila mo kuan mauna mga tawana yung mo man tag katawaan kung wa ka na pili-pili katawa lang ba mo kay sayang statement pag ari diri kay iparim na diri sa una tong reklamo kung wa ko nga mga wa magkadima o tong na-is na kuan niya mo to ngari diri katong kuan katong replacement na pod akong reklamo nga kami na ano yung mga wag yung pumadayon kaya iusom na ko ng CBMS nasa na CBMS sige kanang community based CBMS monitoring system ng igsunan mauna ano ko na mga takdi ko siya kabuot di kabuot nga gabase na dirigikan nya to kay bawaan ba na sila sa nasyonal ug sa maunang mga tawana sila magyapon dat sugnod na dito mauni pensyonan matag liba matag ipang bagi limong sa kay kapalaran ato ito aning
lapitan niya sa resulta. Ang resulta ninyo na unsa na ang resulta kay na ako sa si BMS murag accurate na kuno ningon siya sayop mo to sa una. Awa ang ligo na sila result sa ilang kuan. Ilang bagong sistema ang nakasod mga lista ng utana na ako no first batch pensioner sa SSS accurate ba na si dili tagamua nya na puy usa 61 pa 62 running 62 na ba bag-o wahira na ako nya ay anak supported sa anak nga 100,000 ang sweldo nya laming sa tulok balay mo na ilahang gipanghambog nga sakto na ilaha karon oh inyo po taro kay sakto na kuno kay na okay na kuno ang kuan na kuno ay validation asa i-validate naman yung agi semana gipatawag naman asa sila padung atong wa man gyud mismo tanawa ng balay og sa sitwasyon duha pag na sila pensioner sa yambana sa ipunan pa niya nga perting bataa pa abti kayo kusog pa mudagan ana ra sistema nila ka sus di na lang ka hindi na ko masuko ba sa kay madungog ninyo ni tanawa tarungan ninyo na DSWD okay daghan ma-high blood ninyo yung nahan ha sa anemic kam saka tong kaya nami kami nakatun tawag yari pag yun taga region ba to mga kuan ga census gi ko reset ko na yun sa kung reset nga kato bag-o man to nya kaduha curate man to kay diri yanhi magi sa mua so katawaan lang to bali tarong istorya naman dia si BMS sa din man nagika na si BMS diri man sa monitoring system diri man nagikan og sa ilawog niya may tuuhan ninyo nya karon kami yun sama ninyo pagbutang ang among ngalan dia wa man gyud mi saligan may pension or may tiguang na sikli pag yun sige salamat mao na yung istorya nyo mayong madungog ninyo ni kay uwa unta ba sa resulta ba kay imao magkadimao daan pa sa una liber sa para ako basta kan mo kay nga anong liber man sila sa ngalan ang gipili-pili at nga pili-pili aning sistema ha apay usbon na si BMS pili-pili system na lang inyong gusto yan tangalan na niya dia okay